ilang sitwasyon diri dili gud maayo kung mag-ulan. Ang tubig kuno diha, musaka kuno. Musaka ang tubig, then ang ilang buhaton. So diri sila moagi nga taas-taas gamay hangtod diha ug padulong dito sa sulod. So kung ako sa sitwasyon na diri, murag lisod gid kayo. Preting isura. Karong adlaw atong tan-awon ang sitwasyon sa usa ka pamilya nga nagpuyo sa ilalom sa tulay. Nakabantay ko nganong naay mga tao ilalom sa tulay. Ug nasusihan nako nga naa di ay pamilya nga nagpuyo sa ilalom. Ako ang gipangutana sila kung okay ra ba kung interbiehon nako sila. Ug masinati ilang kahimtang sa ilalom sa tulay ug niuyon sila. Padulong ko sa ilang puy-anan ug atoa silang istoryahan kabahin sa sitwasyon nila. Dito ka lang banda. Kaya naman. Kay pang Ha? Ug maone ang ilang kahimtang. Sa matag adlaw nimo say panginabuhi nimo. Mga plug, mga lakal, Malakal mga scrap scrap, plastic, tugaw. sa usa ka adlaw pila sad mga Hindi, mga pinakadako. hindi mo pareha hindi mo na mo matagan kung sa yung makuha ko sa matag-adlaw ko na mong paglaro-laroy. Mo na dimi ka kung anong isa ka, kwart ka, kasutan, kaya kita. Asa dipindi lang. Di ko to hindi na sa butang nga plagan o ibangon nga ang plagan ana. Pero sa usa ka adlaw ang tanang panghihanglan ninyo makuha ra nyo Sahay. Para gawin mo. Sahay. sahay. Oo. Sahay pero isa di sa itan. Itan. Dito lagi. Ha? Pila ka buki mga anak? Duha. So mo nang kinamanghura nimo naa di aron. Ang kinamugangan katong nasa babaw. Kuha sa ako mama. So nag-eskwela sila wala. Wala pa. Suyod ko pa ang ginagawa. Sige. So imong paris asaron Ang alakal. nangalakal pod. Ah. Kailangan ta magpasalamat sa mga grasya nga atong nadawat sa matag adlaw kay naay uban tawo pangandoy nila kung unsa naa naturon. Dili ta angay mutan-aw kung unsa ilang kaagi, kung unsa ay dapat saktong buhaton pa maagi sa pagtabang kay maunay sakto. Dili ta angay mo judge kay deserve nila ang mabuhi ug maningkamot. Kung ganahan mo nga i-relocate mo, ibalhin mo sa maayong lugar, pabor mo okay ra may ibalhin. Oh, basta doon lang sa kuan baka nang pareha ni syudad nga among pangortan na ano may diri. Naarang permi. Oh. Tutob sa ihatag among dawaton dito Oo. pagka martin o kuan. Kana. Sa lang ang yung mo na mga uban ba nga mga kilas kayo dag tanaw abi ko aningit. Mao, Grabe kayo dag discriminate ba? mao sakto. Dili mo ay. Mara wala. So nakita niyo diri sa kuan guys, ang ilang sitwasyon diri dili gud maayo kung mag-ulan. Ang tubig kuno diha, musaka kuno. Musaka ang tubig, then ang ilang buhaton is musaka dyan sila diha sa ibabaw. Mangita sila lugar nga pwede nila nga kasilungan o kapalandungan kung muulan. So pait kayo no, dili na ka imagine ba kung unsa nga sitwasyon ang nasa una, ang masulod sa tong una kung inanang may tabo sa tuwa, nga wa tay makaon, wala tay ma-provide sa tong mga anak. So kailangan gid nga mahimot ang buutan, mahimot ang tagod sa tanang butang sa tao, bisag kinsa, madato man ang mga pobre, mo share gyud ta og hatag gyud ta. Uli lang
Bye-bye. So diri sila moagi nga taas-taas gamay hangtod diha ug padulong dito sa sulod. Bye-bye dong. Bye-bye. Bye-bye. So dili gud kuan, dili ko siya simple nga sitwasyon gud kung ako sa ambay, amping. So kung ako sa sitwasyon na diri, murag lisod gid kayo. Preting isura. Nakita gyud nato nga dili gyud lalim ilang sitwasyon. Kung naa pa lang gyud koy dakong katidad para ibalin sila, mahitabo na.